Abaw daay. Bata-bata kami kabawa kay wa pa ni sungay. Ikaw ba? Oh, nag-vlog man ni pa. Nice. Nag-vlog mo? Oh, nag-vlog. Kuhan din na. Oh, naka-live na ko. Live na? Oh, nag-live na ko. Ay, kabuang mo yan. Ay, ko, pila-pila na yung buhat mo. Ito mo dito. Ito mo dito. Ako rin si Christian P. Ogtong. Ako po si Mary Grace P. Ogdong. Ako si Luigi Jr. Naday miroy panawagan ninyo guys. Ang among silingan manggod kay nawa. Ako to siya i-describe guys. Kuluton og buhok. Tangkagon og dunggan. Budlaton og mata. Og lapad og ilong. Ug bunlot og simod. Kung Oh my God! maluoy man gani mo guys, palihog. Inuha na lang to. Yakti na yun, Tay. Yakti mo. Pinagalan ko niya ng pira. Oh,